mahitungod kini sa unom sa 24 ka mga Pinoy nga nakulong didto sa Russia. Og sa pangutanas katawhan bahin usab kang former President Rodrigo Duterte. Mayong adlaw kaninyong tanan. Mga igsuon, karon aduna tay balita nga magapatandog sa daghang kasing-kasing sa mga Pilipino. Ang unom sa 24 ka Pinoy nga nakulong sa Russia. Nakauli na sa atong nasod. Human sa pagpangayo gapila ni Presidente Bongbong Marcos kang Vladimir Putin. Ug isip Pilipino, malipay taniana. Kay bisan unsa pa ang atong politika, basta Pilipino ang makauli ug makauban pag-usab ang iyang pamilya, usa ka na kadakong kalipay. Kay wala pagyoy mas bugat nga kasakit para sa usa ka inahan, asawa o anak kaysa maghulat matag adlaw nga basin dili na makapauli ang ilang hinigugma sa kinabuhi. No pain is greater than waiting for someone you love, not knowing if they will ever come home again. Apan mga kaigsunan, diha nagsugod ang pangutana. Ngadtos kadaghanan, kung kaya man di ay nato makig-negotiate sa laing nasod, aron mapauli ang atong mga kababayan. Nganong murag dili nato kaya nga protektahan usab ang atong kanhing presidente nga si Rodrigo Duterte. Ngano nga murag mas dali pa nato siyang itugyan sa mga langyaw kaysa paminahon ang tingog sa milyon-milyon ka mga Pilipino nga nagasalig ngadto kaniya. A nation that cannot protect its own former leader leaves its people questioning what loyalty truly means. Mao kini ang kasakit nga gibati karon sa kadaghanang ordinaryong katawhan. Kay para sa uban, dili lang si Duterte usa ka politiko. Para sa uban, simbolo siya sa leader nga ilang nakita nga adunay baruganan, leader nga ilang gibati nga nakasabot sa kahadlok sa mga ordinaryong Pilipino. Kaniadto, daghan ang nahadlok mugawas sa gabi, daghan ang ginatulis, daghan ang ginapatay sa mga adik o kriminal. Daghan ginikanan ang walay tulog, kay basin ang ilang anak madala o maagni sa illegal nga droga. Og sa dihang miabot si Duterte, daghan ang nakaingon nga unang higayon sila nakabati og kahupayan. Sometimes people do not look for perfect leader. They look for someone who can make them sleep peacefully at night. Dili ta magpakabuta bungol. Daghan gyud nga pobre ang nakasinating adunay presidente nga kusog mo laban ngadto kanila. Dili man perpekto, oo. Apan para sa masa iyang gipakita nga adunay gobyerno nga kahadlukan sa mga kriminal. Mao nga karon daghang tawo ang mga nagapangutana kung aduna siya isala. Nganong dili man dinhi sa Pilipinas pagakasuhan or paghusgahan. Nganong nga kinahanglan paman nga didto sa mga langyaw ang magbuot sa usa ka Pilipino nga kaniadto nahimong presidente sa atong nasod. Dili ba kita usa ka gawasnon nga nasod? Dili ba aduna tay kaugalingong korte? Dili ba nga adunay atong kaugalingong balaod? Justice must never look selective. Because once people lose trust
injustice. They begin to lose trust in the nation itself. Mao kini ang pangutana nga dili matubag sa simpleng propaganda o debate sa social media. Kaya ang tinuod, mas lawom kini. Kini mahitungod sa dignidad sa atong nasod, isip Pilipino. Kaya para sa uban, ang ilang nakita, dili lang pagpanubag sa balaod, kundili usa ka lihok aron pahuyangon ang impluwensya sa mga Duterte sa politika. Mao nga daghan karon ang nawad-an og salig. Kay sa ilang pananaw, murag selective ang hustisya. Kung kinsa pa ang ilang nakita nga nakatabang sa ordinaryong tawo, maupay kusog nga ginaatake. The deepest wounds are not caused by enemies, but by the feeling of being betrayed by your own people. Ug mao kini ang makapagol. Kay bisan unsa pa ang atong political color, kinahanglan adunay konsiderasyon sa usa ka tawo nga kung asa nahimong leader sa atong nasod. Usa ka tawo nga adunay milyon nga supporters nga nagatuo nga siya ang nakahatag og disiplina og kahadlok sa kriminalidad. Ang puntos kadaghanang Pilipino mao kini. Kung adunay paghusga, dapat patas. Kung adunay kaso, dapat dinhi sugdan. Ug kung adunay hustisya, dapat dili gamiton alang sa politika. True justice is blind to politics, power, and personal hatred. Kaya ang katauhan, gikapoy na. Kapoy na sa away sa mga politiko samtang ang ordinaryong tao naglisod sa bugas, gasolina, ug labaw sa tanan trabaho. Kapoy na sila nga kada eleksyon adunay saad apan sa eleksyon, ang katawhan gihapon ang mag-antos. The poor are tired of promises. What they need now is sincerity, protection, and hope. Ug mao nga daghang tawo karon ang mingawon sa leader nga ilang nakita nga istrikto og adunay political will. Tinuod man o dili ang tanan nga akusasyon batok kang Duterte, usa ka butang ang klaro. Dako siyang nahimo nga epekto sa hunahuna sa ordinaryong Pilipino. Kay para sa uban, sa panahon sa panahon niya, sila makatulog og malinawon. Ug mao kana ang dili masabtan sa iyang mga kritiko. Dili lang numero ang nakita sa masa. Dili lang statistics. Ang ilang nakita mao ang pagbati nga adunay gobyerno nga musukol sa mga kriminal. People will always remember the leader who made them feel safe when fear was everywhere. Apan karon daghang tao nga nangutana, asa naman ta padulong? Ngano nga kadaghanan ang balita korupsyon? Ngano nga murag ang katauhan gihapon ang permeng sakripisyo? Ngano nga ang mga ordinaryong Pilipino naglisod samtang ang uban nagkadato? Mao nga dili ikatingala nga daghan ang nasakitan, nahitabo sa nahitabo kang former President Rodrigo Duterte. Kay para sa ilang pananaw, dili kini simpleng legal issue. Emosyon kini. Pagtuo kini. Utang kabubuton kini. When people defend someone, it is not always because they think
He is perfect. Sometimes, it is because they remember what life felt like before He came. Prinsipyo sa Radyo Sincero. Og bisan pa man sa tanang debate, usa ka butang ang atong hinaot. Nga unta dili mawala ang atong pagka-Pilipino. Nga bisan magkalahi-lahi ta og opinyon, dili ta magdinumtanay. Nga ang hustisya dili mahimong himuong armas sa politika. Ug labaw sa tanan nga ang gobyerno kanunay unta magserbisyo sa katawhan. Dili sa interes sa pipila lamang. Kay sa katapusan, dili man politiko ang mag-antos sa taas nga presyo sa palaliton. Dili man politiko ang maghulat og remitan sa OFW. Dili man politiko ang mangitag plete o pagkaon matag adlaw. Ang ordinaryong Pilipino. Og sila ang tinuod nga dapat paminahon. In the end, the voice that matters most is not the voice of politician. It is the cry, hope, and struggle of the Filipino people.